Asa ta? Pagka nindot sa view diring lugar o green kayo. Kuni kuyugan dodong apas na yang papa kay mato sa likod. Sa likod na masla nag si tatay dito. Dahil yapas tirban layo ade to kog dool ra layo din kayo de. O dagan pag mga kuan siguro 4 ka kilometro siguro gikan sila pa dong dito sa likod. Apas ning dodong kay gapot ako sila waman siya diha kay ako toyo gito sila ayan kurinti kini trip off ang breaker kini short ano amo trobolon ron niguli na mo kay mga dok semana na ni siya nga wala na makuha sa kurinti may gini usa ka connection sa kuarep nga okay pa nga to lang ni saksak para kuha kurinti suga ang tanang outlet mga latok outlet ito mga napok outlet puro mga matay na short nga connection ang yapas ito nindot kig lugar ng lugar green kayo mananapagod nam lagi baskitan dia ha kisah balik bayi mo na kisah kinsa mana Pili na sa barangay. Nah, lay payag dito. Ya tira. Dagko ng mais. Udlo ako na masa. Aman. Udlo asa. Aman. May kuya na luyo ang kuya na. Dia. Tumoy sa ubos. Oh. Layo-layo dia. Ang inyong katunggo sa una. Ang tabay niyo sa una asam to. Adi ano? Kisam to nag-online sa account ni papa mo ganina, nag-online lagi to mga sis. Siya to? Ning chat magwa to, wala man mo reply. Atong tabay niyo so na haman to. Haman, kana na. Mau ba na? Hindi, to so na mo ram to bakilin. Ay tabay sunahan no, hunong tagamay. Tabay. Damay. Pagpagod sa tani kay lisod ging daan. Aran tawir ito sa babaw. Aran tawir sa babaw. Pertim din layuan ning mananapa hanapay basakan re agi mi. Oh. Dire. Abot ni buntura matangas bari kuno ni luwak pagi dia. 30 gyud. Nasla dia si ako amahan. Tiguang naman ning umahan. No. Guwang na si kuano lolo.
Ikaw ang naluloy mo nang nag-uma-uma na siya dia. Sige libo na to. Karon pa ko nakalakaw. Layo-layo. Lagi? Lakaw motor man. Oh, motor man. Kutas man. Muluwak pa tani? Oh, luyo. Doon naman lang. Luyo lang. Ano naman. Yung tabok naman tas pikas buntod. Buntod mo ah. Oh. Nagtuo ko nara diha kanang hawan ana. Papa. Oh. Ay butan na diha kay mutan ako diha. Oh. Oh, dako gini eh. Dako. No. Akin ya. Oh, nah, survei dari ngobos ini untuk dia ngeri na to picture na to punta. Oh. Survei to ngobos. Picture gini terbuat na nam di manghod mo. Na ito gam home ba. Gi. Kami na no boro no ti aw ba, ti aw la. Gi. Abunuhan na ni. Riyan lay kuwangan ni nigdaim banain. Amo na ni Bilbos. Mo sa no maato sa daghan sa sagbot. Niliwa pa ka ng upan dia dili kay mo ni ako ang move na ko na. Ngari dong, abot mo ni dali awari mo po. Daghanas kahoy yun. Abot mo na ni Kahoy. Sambil dito ko lutong kahoy noon. Nan kay dong, pero nawari dong. Nan kay ni, wala ako ara ning hawan-hawan. Ni. Nan kay ni ha, kanawang ito ang iyang area gid ako makita nimo. Ya kutob. Katong survey mo dire. Survey ana. Abot man diha na akong gisag hagbasa na tong usang adlaw. Yung tagi kisa matigian ora na. Kanang papayaga. Yang pare. Okay mag bantay mga bata din magwana na yang umay. Katong yahan ang ato babaw. Kani 14 ning ko gondong pare ato akong gihagbas dire atong usang adlaw dong pero gihagbasa ra nako din gipugsan na kanawa na. Ang pulis ko. Nganong kana dia ada tigian na. Kuno hatag niya dire. Ha? Nek siya re modaro anak yan tam nagkumuti. Ya na kanira handig mo. Tanawa layo ang atos tumoy dato. Kato dito no. Adong sa kababaw. Padong babaw. Putlon ni taong mga kuana kanang. Okay. Aungan siya. Okay, di na matuputol ako ng Pas plili kay lagi. Di pa manidugay na ko ning. Mayo 20 subudang sip-sip tatay pagkain na po sa Hunyo pugas na me. Pugas na. Dali kay kayo. Sige daop sugog mayo dia kada hapon namin dodong ri daop. Sundan ako pugas po. Pagkain sa kubihin dito ko latyo mas mayroong hatag nako. Nasa sobra. 5.50. 5.50. Tower no ya kalayo to. Nagtuor mo ko nigluwak na ko nara dia. Yes dodo nga mo tapon pa dari. Pam ni nani dragon fruit. Mahal kilo ni 400 kilo bunga. Ang yang bunga? Adong dito no sa unahan no. Tigon. Gasuan gini lagu ano kana pusti-pusti ba? Gasuan ida. Halvlagan. Kanom din ini katay ni mana din eh. Kuya mga